Say ka tao. Oy, unsay ato? Mr. Alimakoy. Ni ako kapten. Ako ni sender nimo. Ano mo na? Gibayran kong 50,000 ni Mayor. Kay ipapatay ka? Kay ngan lang nga mag-live na sad ko. Haron nga mudaghan pa jud og samot ang salig sa mga tao diri nako tungod aning among mayor sa amo ang syudad. Nga grabe og korupsyon nga tuloy na hibaw. Karon kang mayora ka. Ako gini siyang tinud-on. Kay nganlan nga barugan ko ni ang akong mga katawan diri sa kong barangay. Kay kapitan gugo, kapitan Tugsok. Ay kun na mayor. Karon i-play ko na ni. O karon mga guys, nag-live na sad ko para nga tanang katungwa mahibawong mga tao nga akong nga sakop diri sa amo ang barangay nga kini ang atong syudad dining dapita usa ka leader nga kanang atong mayor pati ding dakuha og gikurap sa ato ang kuwarta sa gobyerno. Unya kinsa may tag-iana mga guys, di ba kita'y dapat makahimo ana mga guys kay kana siya ato ra na siyang gisweldoan og boto na unakon. O saman mga guys, nya karon mga guys, noon sa ni mayora ha kanang iyang gipagawason na statement nga 20 million iyang gipirmahan. Asa na nagagi ang kwarta nga iyang gipirmahan dito ang pagpatuli ra 20 million. Pwede lang ganit pasaka nagbiyabas mga guys. Unya pakngon na may pakang-pakang sa urna. Mao na karon ug kinsa katong mga followers nako diha nga nakaibawa ni akong live ron. Tabangi ko ninyo. Ato ni siyang tagaag hostesya kining kwarta nga dapat para sa tuwa. Kapitan ko, mulaban jud ko sa ako ang mga katawhan diri. Kanang nakapisot lang aging mayura. Ato nang ipatuloy kong maymo. Ha! Kay ganlan. Matungga na ginang kwarta. Kay garapit ang dakuan ng kwarta. Karon, ipatawag kong tatay kisot na among mayor diri sa mong syudad. Kay kuno, iyang ipapatay ang among kapitan nga si Tutong Tugsok. Kay kini mo ko iyang paglablive sa Tutong Tugsok. Tungod lang kuno sa mga budget diri sa among syudad. Nga puting dagko labi na ginang budget karon sa pagpatuli kanang pagkapisot sa among mayor. 20 million. Pero masad. Ganun puting mo sa nakuha ng budget nga 20 million. Nga pwede naman ginang ibalibre tuli. Nga man gani mga medical mission. Pwede naman gyud na. Pero ano kapan? Gibudgetan pa gyud, gipirmahan pa gyud niyang 20 million ang budget. Wa pa gyud magpatuli. Paita po niyang mayor. Ay, mao na nga karon si Kapitan Tutong Tugsok. Murag na puno na og maayo nga sa iyahang katungod siya na may mubarog diri sa mong barangay. Nga may mubisto sa tanan nga mga sekreto ani mong mayor. Pero kinahanglan nga adtuon po nako ang mayor. Kay mao man akong trabaho. Ang pagpatay man sad. Ako gikilir sa mong barangay sad. Mao nga wa gi koy dapigan lang duha. Naara ko sa tunga. Kutom sa magkabayad nila. Mo pa kung tumanon. Adtuon ako sa mayor sa ilahang balay. Kay buhang ug unsay among sinabutan. Tigok kini kapitana. Kini ihapong bakba nga nasubraan na pong kabunga nga. Mao na po yung nagkaapan niya ang kapitana ni siya. Tungod po rin kabuaya ni mong mayor. Kay kini po si mayor. Nagpataka lang po siya ang pamirma ng mga dagkong budget. Samutan ang kanang mga gitawag o kanang baha-baha kanang flood control. Pati siguro na kong napaldo niya. Kaya pati naghanag sapa niya mga lugar. Nya, napunaan pag inihang diskwido karon nga iyang bisto niya mong kapitan. Adto na ko bi. Si mayor. Kay base niya mangikitan ko. Murag nawawa gid ako problema nga nakasuntong ko sa akong mga manukan. Ang ako kayong dakong problema ron. Kining among kapitan sa usa na ko ka barangay diri sa syudad. Kay magsigil live. Kay para ibisto niya ang akong pagpangurap dinhi sa mong syudad. Natural mayor ko. Ha, katungod nako ang pagpangurap, katungod nako ang paggawas dako kay budget. Unya ang kalagutan ako ron. Kay dili na maayo ang iyang gibuhat. Iyan ang gibulgar ang personal nako nga tinago ang problema. Ha, tungod man gud sa aning 20 million karon nga akong gipagawas na budget para lang mapatuli ko. Ha, tinuod nanana ko ang 20 million. Pero wap agi nakuha ana bisan piso. Kay ako pa nang gigahin. Ug ako pang gi sentido kung ano ako magpatuli bigyo ko kay kita sa patuli eh. Pero di kayo ko patuli. Aw kung kumo ko ng 20 million. Mao na karon ako gitawagan katong killer diri sa among barangay. Ako papatay si Kapitan Tutong Tugsok para mahilom na yung baba nasaba kay social media. Sige lang live. Mayor. Samta ka magpusilang tanay mo. Bukas ang tik-tik mo mayor. Bakit hindi ka magpatuli yapon? Tinuon ba yung istorya gani ay? Sabar mo. Siguro kaya nagulong ka taglayang tao dre. Mayor, di parity ka. Tinuon ni Imam. Di parity ka kay gisabaan na kay kuha natin Kapitan nga si Tutong Tugsok. Magsige live sa
sa social media. Nga kasi gilag bulgar ani ako ang mga pagpaldo-paldo nga ako ang nga gipang lusot nga budget dire. Tinood mo sad. Mao gani. Ay na pagsama diha kay ang imong trabaho, mo imong trabaho ay na paghimantay dire sa trabaho. Ako ning trabaho, imo sa trabaho. Okay. Karon, di ko gusto nga si Tutungsok maugmaan pa na si Kapitan Tutungsok. Kinahanglan nga imo siya patyo karon. Kinahanglan kining inform mo imong gamiton. Karon na. Karon kita Tutungsok di ba ako? Ay di ba? Karon lagi dayon. Karon lagi. Pila may atong sabot ka budget? Kanang kabalo mong gyud ko nga daghan kag gipateng tao. Kabalo mong ko nga kasagaran nimong dawat tag 15,000, 20,000. Tagaan kag 50,000. 50,000? 50,000. Kada. Basta mapatay nimo karon Ay patay lagi na mayor. Ah. Di na magdugay. Di na to mamanong sa live. Mao gani. Ang budget. Wala ko mabayad nimo. Utang mo na sa kay basta di mo mapatay niya. Yasa anoy. Utangon na nimo ako serbisyo. Wala mo na. Nakadapat pagka og 20 million sa pagpatuli nimo. Nya. Mao gani. Wala pagi ka mapatuli. Ya kami ako ay mo tangon. Hindi naman lagi. Basta mapatay nimo basta di na magbaan. Matik ikaw ba basta patay mo. Punan ra ko 50,000 100,000 ako. Ayo mayor ay lang utanga. Dili lagi pwede lagi basta dili niyo mapatay. Bantay og di ka mo bayad sa 50,000 ha? Bayad ako. Ang bagin mo. Oh, pwede ka. Ay di gani. Ba't Tingnan ko ang bala mo tugas tinuod mo. Sige na. Sige, karon yan. Oh. Asa bitin na balay? Sabi ba kay anto sila barangay? Wag itong tulo to. Ito nag-live ton. Ano ko sa Ato na ko mi. Oh, sige. Karon ka kapto tong tugsok. Karon ra ka kutob. Hilom ng baba nimo. Ug karon mga guys. Haron ni gid atong mahibaw-an ang iyang tinaguan nga ang 20 million wa gyud mulutaw kay hantud karon wa pagyapon na siya magpatuli. Mao na kay kalagutan. Ayo. Oy, may hapon yakap. May hapon. Yari, Baskulado kay niglawas. Di ka tao ni Tatay Pisot. Di ka tao. Mayor, Oy. Sa tao ka. Ako mahimo kong tao sa kuan nga ako tricycle driver ko kap. Namay nabiling kong bagod kap sa pagpamasahero nako. Una nga. Ako ay turnover mo kap. Kana mo na ako ang gikangalan ko mga tao diri na ikabutan ug nay mawagtang nay mabilin. Ito over rin ako. Pero pwede naman na mo ito over dito sa mga pulis. Anong nga magaling Kung sa- na live kap ka? Pwede man nang lamok din na pita. Ay pagsupak kay ako may kapitan, ikaw driver ka sikad. Wa man gani ko magsupak-supak ka na atong mayor. Nagdaghan na kay naghimo nga wa gid siya musulti sa mga tao. Ang iyang nahimo ang pagpangurakot ra. Ha? Ano na karon kap nga ako nagtamo jud ko sa imong patakaran nga kung naagay ko makita nga bag kung sa diha kwan ako giton over Oh, mo. sige ako sa tanaw na yawit ko cellphone. Sige, sige. Kay aron mag atubang ko ani og Para unsay makita, para makita sa- para makita Uy, po. matay. Daa man ni mga cellphone. Na kap na pagi kwarta na kap. Napagi kwarta. Ay May tanaw na to. Andi rin wala. dapita. Tabako na kap. Ako na tabako. Tabako na nimo? Na rin kwarta na po. Imo ha din ang bag. Dili oy. Kapit ko ya. Kwarta pa humot sa koryo. Matay paminaw ko babae tag-iya ani kay namay pahumot. Oh, napagay eyeglass. Oh. Kay tanaw ko murag taga sityo. Buto man ano? Kapit mo to. Ah, bantok ra kana imong naong murag luso. Ha, kining kwartahan daghan ra ba? Ah, Ay, bay. kasan mo kapoy. Imam sa tangkuan nga. Abi pa lang kay. Sige, sige, sige. Ay, tagaan tani problem. Tagaan tani kasulbaran ni problema. Ya, Oh, salamat, diyan ang Kap. mga guys, sige uli ang bag na ay cellphone na ay kwarta. Salamat kay nimo, Mr. Opaw, Mr. Luso ug Gagway. Kay sige paga. Narang kapitan. Ako kaning Nag-live. Tuber sa tagya. Patay Live ka ba na, mga Kap. guys? O katong kinsa tong naay ganahan pagani mo patay nako. Ayaw ka balaka mo. Kay og makitaan ko na. Tagaan ko na 1 million. 1 million? Dako agot. Nya. Ang gibayad ni mayor nako 50,000 gi utang pa. Hindi mo ni. Adto na ko kapitan bi. Total, di ko mahadlok o mamatayan ko na. Kay prinsipyo ang akong gilabanan sa isig kataw. Oy, ansay ato? Mr. Alimukoy? Ni ako kapay. Ako ni sender nimo. Ano mo na? Gibayran kong 50,000 ni mayor. Kay ipapatay ka? Ha? Unya gi utang pa. Na, bayo din yung wagi ka masayop sa imong pagdol. Di ay gano'n kumuha na. Kuyogin ko dito. Ako'y tira ng mayura. Tanak Kay haron nga, makabawas ko. Kap. Ako na, tira kape. Kili ko daw. Ayaw pag akalapin. Mamatay ka. Kap. Huli na dito. Karon, alam mo ko'y, sakto kayo. Lain mo kong gidool. Kay mabuhi pa ang kapitan ninyo. Nangilaban sa prinsipyo. Tanak ka. Karon ka mayura ka. May plano gina ka. si mayor Tatay Pisot ba? Bahok ang titik ko, bahok ang ilok. Sige lang kay, kilikili power na. Karon, sigurado ko nga karong taon doon na ibalita sa Facebook nga ang kapitan Juan ay sabak sa media. Kasorte ka. Kay giutang nimo ang imong gisugo. Ako ni bayad ko dito. 1 million. 1 million. Wala ka mahina sa 20 million lang dito. 20 million. Nakabayad na ko. Million na piso. No, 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 no. Subscribe now sa Go Silver TV. Suportahi si Go Silver TV para
Permi kang hape